everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Wow! Kanindot inadapita, Joseph. Oy, Loloy, ikaw na'y hakot sa ubang mga dana to, ha? Ay, kamo na lang duha ang maghakot kay ako na mo arin sa taas. Ah, nala, sige. Nagagusto ka ba yung dapita? Awan sa man, gusto ka nga mupuyo din eh? Nindot sa Dapita. Layo sa syudad. Ganahan ka ba ining baya? Oo. Nindot siya pagkahimo. Bago ning gipatukod, no? Order na. Bago na akong gipatukod. Tungod og alang o para gindi mo. Ha? Ipalayo ta ka sa syudad, Dorina. Ipalayo ta ka sa mga tao nga nasuko mo. Taguan ko nimo inindapita. O, Dorina. Gihimo na nimong akong bilangguan. Gawas nun ka ining dapita. O gituyo ni nako aron malayo ka sa mga dautan. Salamat. Pero Unsa? Pero dili ko gustong likayan ang mga taong nakailan ako sa unang panahon, Joseph. Sa nahibaw kung kinsa og unsa ko sa unang panahon. Dorina. Kinahanglang kalimtan na nimo ang nangagi. Joseph, kabahin na sa kong kinabuhi ang akong kagahapon. Ug dili ni nako mahimong likayan hangtod sa hangtod. Suwaya na to. Niining dapita. Magsugod tag bagong kinabuhi. Pero layo kay ni sa ospital ug sa imong klinik. Nakaunahon na ako nga mubalin og ospital nga trabahoan. Ug anin ako magklinik ining dapita. Ug makatabang pagid ko sa mga pobre din eh. Joseph. Please, Dorina. Hatagi ko gigayon nga mo plano sa atong kinabuhi. Sige. Kung mo mong gusto. Makisulti ko ni Lula kung unsa iyang plano. Wala ko may baw ko nun sa akong buhaton sa akong kinabuhi, Dorina. Lola, gawas nun ka na. Layo ka na sa mga tao nga may gukod ni mo. Sa mga tao nga nag-apas sa kwarta nga naani mo. Magamit mo na ang mga kwarta para sa umaabot. Wala ko umaabot pa, Dorina. Patay na ang akong apo. Ug dili ko ganahang mugasto sa kwarta nga iya sa yawa. Nakuha sa dinautan ka ng maong kwarta. Kinabuhi sa akong apo ang ibaylo niya ng kwarta. Iya ka na sa yawa. Imo na ka na kung gusto ni mo. Dili, Lola. Imo ka na. Wa na ni mo kawata. Pero kinabuhi sa inosente baya ang mugte ni Ana. Ayaw na paghilak, Lola. Dorina, muhangyo ko ni mo. Gamita ka nagpataha aron mahatagan ng gustisya ang kamatayon sa akong apo. Gusto kong mapriso ang mga tao nga gigikanan ni Ana Kwataha. Sorry, Lola, pero dili na ganahan og gubot si Joseph. Mao nga, mamalhin na kitag puyo ining dapita. Ug atong ilubong sa kalimot ang sakit ng kagahapon. Di na gyud makontak sa Salome. Boss, kalma lang. Paghuna-huna, Puldo. Kung saon nga makontak nako si Salome.
Boss, klaro kayo nga namalhin slag puyo, boss. Kay wa na tao ang ilang dakong bahay. Panuway? Dorina, tanawan niya akong gidao. Ergan ka na? Oh. Og gusto ko nga mangayam ta sa bukid. Okay, sige. Ganahan ko alin na hunahunaan ni mo. Okay, today. May good news ko nimo. Unsa pa nga na? May pwesto na ko sa lungsod nga kaabangan para himuon akong klinik. Tinuod ka? Joseph! Joseph, I love you. Dorina, salamat. Salamat na nga nabati ko na gyud kung unsa ko nimo kamahal. Bana ta ka, di ba? Angay lang nga mahalon ta ka. Bangon! Boss, ari. Ganun mo, boss. Nakasapa ko ni mo. Kinahanglan magita kag paagi nga madumduman ko kung hain si Dorina karon. Dali! Manakaw! Asa mata, boss? Sa klinik Simba na. Si Dr. Joseph Berdan. Ha? Anong wa man dayon kung makahuna-huna ni ini? Utok ka dyan ka, boss. Kaya kusab, wa ako magkahuna tayo na, anak. Pagdali na. Kinahanglang masusi na to ang klinika ni Dr. Joseph Berdan. O, boss. Pagdali. Joseph, Oh. naida kong langgam sa ibabaw ni anang dakong kahoy. Oh, nakita na ko. Okay. Imo ka ng target. Okay. Okay, relax lang ha. Oh. Ipunting sa langgam ang imong airgun. Okay. Sight. Fire. Tanawa na igo ni mo ang langgam. Igo ni mo. May na kumupunting. May kuha na ko, Dorina. Yes. Yes! Boss. Boss, kalma lang. Gilikayan ko nila. Namiya na sila ididapita pulo. Nahibaw ko, boss. Klaro kayo nga for rent na ang klinik sa doktor. Gilikayan ko ni Salome. Apan dili siya makapalayo og dugay nako. Unsa may buhaton nimo, boss? Ang sekretarya sa doktor. Kinahanglang madumduma nato ang bahay sa iyang sekretarya. Ako nang bahala ini, boss. Naamigan ako si Ma'am Nancy. Sa pagsige na kong balik-balik sa klinik ni Dr. Berdan. May mga higala gyud siya sa tupad na klinik. Oh. Unya. Unsa pa may gidugayan nimo diha? Lihok na. Dumduma ang bahay sa sekretarya ni Dr. Berdan. Kanindot ini napita. Relax kayo ang imong una-una. Way samok bisan sa panahon sa kagabion. Malinawon ang imong una-una. Hoy! Ikaw ha? Madaho gid ko anak kung sigihan ko ni maghawak sa tangkugo. Happy lang kay ko sa mga panghitabo nato karon, Dorina. Salamat nga makakita na gyud ko permi sa imong pahiyom. Ikaw, Sam. Salamat nga wa na ka magunahuna sa imong kagahapon. May panahon para ini, Joseph. Ang importante karon mao ang kalipay nato ni ini dapita. May nang mahibaw ka. Nga ikaw ang nagbuot sa designing nga tubay. Unsa? Tinuod ka? Ako nang gipatukod para nimo ug sa atong mga anak. Mao nga ikaw gyud ang akong gipabuot sa design. Mao pa? Mao day nga ganahan kayo ko sa design sa maong bahay. Natural nga ganahan ka. Kay imo gud gipili gud. Bunga ni sa imong una-una, Dorina. Salamat, Joseph. Salamat. Oh, oy!
Leopoldo, ikaw na. Oo, ako ni ma'am. Wow, ano nakatultol mga din sa amo? May amigam di ka sa Picas Clinic doon sa klinik ni Dr. Berdan? Ah, may tuyo ka sa doktor? Oo. Ikaw man gyud ang iyang sekretarya. Ay, di na karon. Kay tuwan na sila sa layo, mamuyo. Unsa? Sa layo, mamuyo. Banto ra nga wa na siya magklinik dito sa building nga dako. Wala na, malhin na sila. May bali na sa siya ospital. Unya, unsaon naman naming iyang mga pasyente? Ano, nugid siya na ako. Nga sultihan mo nga, mangita na lang og laing doktor. Mauna. Mahimo nga, ako rin mo recommend ninyo. I-recommend mo sa laing doktor. Pwede ka ayo. Pero siya ang akong gustong doktor. Hay naman sila mamalhin. Layo din ni siyudad, oy. Sa probinsya? Unsa man sa probinsya? Uy, sorry. Pero, gisidaan ko sa pagsulti sa doktor. Hindi, anak siya, ayaw isulti. Anak si Dr. Berdan. Dili ipasulti ang iyang gibilhina nilang dapit. Sulti na lang. Kunain silang dapita karon. Uy. Pasyente sab ka ni Doc, no? Oo. Pasyente ko niya. Busa kinahanglang musulti ka kunhain mo balhin og klinik ang doktor. Gidid anak. Ay. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!